The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mora to. Okay, bye. Pagsulod, humana dayo. Zero 0995-335-2093. Mao ka na ang atong cellphone number dari mga ikan. I-text ang inyong mga aligot-got sa inyong mga gibating gugma diha. Kabalo na mo, ha? Zero 0995-335-2093. Again, before mag-text, tawag sa mga igala. Katong magpa-shout out diha, unya na lang na ha, kung natay oras mga igala. Kung natay igong oras, way problema, kay naman tay igong oras. 0995-335-2093. Grabe, 265 text messages. Unsa man na pagbasa tanan? Pero sa 265, ang 230 na puros way klaro. Okay, ragyapon mga galaw. Atin naminaw ragyapon. Itabi na ako'y kalipin. Karon, pero murag lami biyaan kay palahubog kayo. Palahubog? Palahubog panty? Palahubog brief. Muli ng hubog kung dili magamiton musuko. Grabe man eh. Sa sugod pa lang, ano man toon nga nanguyab mo nga nga klase nga mga tawan niyo sa taadaan? Sa maniyoy? Sa taan tanadaan ba? Katong mga dili gatex ay mugtawag-tawag mga bagagleps. Kapilan ako nag-ingon nga di lagi pwede manawag kung di mag-text. Tita B, problema na namo diri sa Balingasang.
Kay Mingaw na, negosyo man eh. Good afternoon, Tita B. Ako problema, diba? Kay nahigugma ko sa tao nga kasado. O apil ko kasado saan? Ay, kalami! Lami man daw ng mga minyo, mga igalang. Ikabalo na sa mga anggol. Hello? Hello? Anybody home? Uy, giputol man. Lami man ang minyo daw. Good kay. Wanay daga istorya ba? Wanay pakeme-keme ba? Ganahan po ko sa man. Larga time pa. O, ano la yun? Wanay dagan pa yung mga achuchuchuchu. Basta minyo ha. O, tayo ko, minyo po ha. O, sa man. Larga time pa. Sige na. Bati na yun, may gala. May nga po, tita, kato dining ML or ako. Ito ay katong wala mi communication, ako siya gias kung unsa iyang plano kay mag-chat ko siya ha, kay call na kayo, so mauto. Tipi tita, ana siya dani, balik na lang daw miss friendship unsaan dati. Uy. Sakit man kayo ba, may lang kayo muingon og balik na lang miss dati sa man ni tita. Wala na. Consuelo na lang ng friends na lang ta. Gibugaw na kay kasi di siya kakasabot. O, tawag na sa mga naka-text, tawag na. 0995-335-2093. Hello. Uy, ano man? Ay, wala din ako napansa ko ta. Hi lang ga. Hi, tita. Ako itong ML or ako. Unsa kalinto kong gisulti sa imo ato? Ngayon ka kung bili na, i-release siya. Pero kung... So, kibali, ang iyang gusto, wala na yung relasyon, friendship na lang. Unsa ni? Di ba naman may wala relasyon? na, Di ba naman may relasyon? Kasi pasabotan ng friendship na lang. So, wala tayong relasyon, pwede ta magtinirahay. Ano ang pasabotan eh? Balik naman sa dati among friendship. O lagi, so sa may difference, sa man pasabotanan, friendship, so wala na. Hi, Wala hello, laka, wala na something special. Wala na, guro. Oh, siya na, wala di man ka-sure. So, minito siya, di na siya gananin mo, wala siya feelings. Kasi ang pasabot ng lalaki bitaw nga dati, tapos friendship, kaya siyempre, kabuluman ng lalaki manggon nga, ikaw namang yung kay pagbatib sa kung sa bali-bali. Ang sa side na sa lalaki, ang pasabot, ana, friends ta, wala tayo relasyon, pero pwede ta katirahon. Muna'y pasabot, anak, sa lalaki. Dili, tita. Muna, gingnan ta ka. Muna'y meaning sa lalaki. Kami mga lalaki, ay, bayot man day ko. Hindi ng mga lalaki, ay mo pagpatanga, mga babae. Muna'y pasabot. Balik ta sa tong friendship, amigo ra ta. Ang pasabot, ana, amiga ta, pero pwede ta katirahon. Muna'y pasabot, ana. Kung gusto ka ngayong ana nga role, di larga. Pero kung mayon ka nga ha, sa lugar, wala na. Wala na, dapat. Kung kuhanin mo, wala na, undangon na, wala na communication. O sa may diferensya friendship naman ta dati-dati. Sa itong istoryahan. So, may tita, tag doon na magtabo may or... Langaw lang ka, hi. Wala. Then that's it. Ha? Pansin ako siya? Ay lang, wama ka kanyang gibastos. Okay ra po kay ka kung gihay ka tawa man siya gibuhat nimo di po ka muhay bisan nagtabo na mo okay ra po meaning to si wa ka nakamove po meaning to si napag di wala lang imo ang pinakalami nga balo sa lalaki pulihan silang mas lami og mas nindot nga laki ipakita sa ila nga malipayon na inuong ka nga nawala sila sa imong kinabuhi mo na pinakalami uppercut na siya knockout na siya nga balo sa mga lalaki. Kanang mga laki nga mo yung kag-friendship ta iba, ayaw na, ang pasabot ana, amiga ta, pero anytime, pwede ta katawagan, tirahon ta ka, mo na ipasabot ana. Okay? So, ayaw na. Kumanan ka di, hi, hello. That's it. Period. Ang problema, lagi po kay pag mo yung kumusta, mo reply po kag kumusta po, mana man po dayon. Wala, tita. Ang pangutana, marisis ba ni mo? Naman ko yung ana, padili-dili, pero di man po dayon niya marisis, di po magsilbi. Ang pangutana, kung makikita sa imo karon makabalibad ka. Wala naman po siya nagkuhan, tita. Oh, di kalimtan na nato ang tanan. Diba? Magpagwapa ka karon, magpalami gyapon, ipakita nga ayo pagpalusyang.
Ayaw naawatan ang uban mga babae nga gibulagan, magmaoy-maoy, magkuan-kuan, pasagda ng kaugalingon, bisag kinsa na litirahon, ayaw. Ipakita nga ni barug ka, wala ka mapiktuhan, ni gwapa gyapon kag samot, mas nilami ka para mo. Laoy. Gwapa man siyang samot di ay, ana. Okay? Bulag tungod sa Mobile Legends. Okay? Sige, tita. Thank you, tita. Come on, girls. Come on. Butay po ninyo presyo inyo mga kaugalingon. Ikaw, kamo naman po gihapon, gud. Mo nang kasagara mga lalaki, basta basahon mo, kay kamusad ang inyong reaksyon, nga naman po. Pamuhin ang lalaki, wag nga, amigo na ko gihapon, tangon, nang dandan dati ba? Ang pasabot, ana, ay labi na feelings diyan. Ato nga, pwede ka po ko makatira ni mo. Pasabot mga ikala. Oh, isa pa. Tita B, na ako ilibin karon pero murag lami biyaan kay palahubog. Hello? Hello. Kinsa ni? Sheila. Pila na mo katuig nga live-in? Upat. Kano sa lang siya na imong palahubog bago lang? Tagtaan na po. Pila na katuig? Duwa ka rin? Duha na katuig siyang palahubog ngay ana. Oo. Nganong karon pa man ni give up? Nganong gipabot pa man imong duha katuig? Wala mong kayo mahimo. Unsa? Wala kayo mahimo. Unsay pasabot na wa koy mahimo? Kay bali giagwanta lang nimo lugar ang 2 years. O nakaya man gid mo kagwanta nganong karon di naman nimo nganong nireklamo naman ka karon? Hindi na mo kasabot. O di mo biya na ta kay wa naman ta kasabot. Nga magkuhan man siya, maghiko. Wow, tagay hiko. Samok yung nangalin ba? Di na mo siya kung maghikog sa suminto siya, kung siya maghikog, suminto siya, dili siya ganang magbulag mo, tama? O di na mo nga ayaw si gubog-gubog. O sa epekto niya lang ga, o sa di niya gabuhato kung magubog-gubog siya. As in, everyday yun, kaya baliso sa kasimana, every night siya magubog? Every night? O sa'y trabaho na niya? Construction. So mataguman og kuan sa project, inom din paggabi. Tapos unsa may effect dayon pagkuan, unsa man managpa, mangulata o wa say pulos di niya mahatag ang imong mga panginahanglanon. Ha? Unsa epekto nganong pag mahubog siya, unsa day epekto di ay unsa day ang gabuhaton niya nganong di magagana nga mahubog siya? Hindi ko man tayo siya nga magkuntang. Hindi ka mumusugot. Dili ka gasugot. Nganong man di ka ganahan nga dampaong ka nga hubog siya, gusto nimo normal siya o di gyud ka ganag dampa-dampa? Bahan kung dampa-dampa. Pero Dili hubog. dili hubog. Ang problema ba siya kaya po siya malamian nimo kung hubog siya? Disgrasya tani ka. Nagubog ba ka lang gaso ka sa inyong pangauban? Wala. Ikaw ba? Wala sa kitrabaho, narapo ka na hulat. Nagtrabaho. Unsa may nature sa imong trabaho? Cashier. So matag uli nimo, wa pa siya makauli, hubog na. Tapos pag dayon kay na hubog na. Tama ba? Tadi ka ganahan og kung hubog sa langga, mapugos ka nga magdampa-dampa nga hubog siya. Dili gyud ka masugo, maglasong din siya. Maglasong din siya. Nay mo palunga sa imong radyo palunga. So ang problema na mo'y anak. Okay. So ang problema, makabiya ba day ka nga basta ka sa karingani ra ba dayon di din makabiya kay di gusto nga mabulagan. So ang ending wag gyapon tay mabuhat nga gyapon tani. Tama ba? Gusto din ako nga mo ulibig ko sa amo ko. Ano na lang. So, ayaw siya awaya diretso. Magsumangil lang kang mauli sa kakadyot kay na kay kwaon or
So, ina kay sugoon nga manawag ko noy sa imo ha, kay muli ka. Pag uli nimo ay na balik. Hindi mo ngayar kung mabalik di ako magbag-o na ka. Oh, pwede man na buhaton nimo. Ayaw diretso nga mulayas na ko ana, ayaw masako man na labing-labing sa labing-lambing ana. Tapos kunwari na manawag nimo, hello. Sige si muli ko dia, ko ano, babalik lang ana. Pag ato nimo sibat na layon ay balik. Ignoran nimo ngayar ako mabalik di ako magbag-o na ka. Yang bata manggod doy. Ano po lagi tani. So asa mag-imong uno-naon ang imong kalipay o ang bata? Ang bata? Ang kali ang bata. Oh, di ayog reklamo. Ayog reklamo. Sa may nakaluoy sa bata kay way amahan. Naalagi amahan pero wala po'y klaro. Sama ni mo na. O gay mo na natog issues ang anak para ignon lang. Para ignon na tarong anak kay rason, langga, kailan ka magpili kung sa imong gusto, ang imo bang kaugalingong kinabuhi o kalipay sa imong bata. Kung kalipay nimo, biya na diha. Kung kalipay sa imong bata, o di ayog biya, ayog reklamo pag antos diha. Mora na imong opsyon. Okay? Kita di. Okay. Ha? Ako manggod eh. Lamay sige panguyam na ako. Tapos? Mga joke ko. Nga? Masakan ni. Di. Langga, ang imong problema, ayaw solusyonig laing problema. Ato sa balikan ang imong problema, walay klaro imong partner. Tama? Kay sige gubog-gubog. Tama? O sulbaron sa nimo na, so moto nga opsyon. Imo bang piliyon ng kalipay sa imong anak? O ayaw pagibagbulag pag antos diya. O gusto ka sa imong kalipay, sa imong future, hawa na diya, biyae. Pag medyo okay na, nabiyaan na, haya din ka mo sulod og laing relasyon. Mga pinagita ng burning utang manggod. Ano saan? Nagaling utang. Nebot na buta, utang na. Ikaw na nakapangalan ng utang. Sa ako Sa imuha, ikaw ang nangutang. Asa ni padulong ang kwarta? Sa balay. So feeling nimo kung di mo magbulag, walay mo bayad. Gabayad ay siya pod. Gabayan. So meaning to say, atong timbakon tanan. So padayon diha, una sa imong anak, una na imong utang, padayon si mong pag-antos, ayaw reklamo. Mo man imong gisudlan, nagsulod-sulod man ka og kanang libin-libin, napadulong ka sa lalaki nga way klaro, so ang naitabo si mo karon muna na imong consequence. So muna na imong kapalaran nga naitabo ron, resulta na sa imong mga desisyon sa kinabuhi. So kung hadlok gyapon ka ng mga utang, wa may napriso ang utang actually, pero kung muna imong rason na pod or gabuhat lang kag rason kay para di lang ka mo biya, hala padayon si mo pag-antos diha, ayaw reklamo. Okay? Solban. Pagka-problematic, mahigala. Usahay ang naitabo nato karon kung unsa to mga sitwasyon mo ni ang mga resulta na sa ato mga desisyon sa mga niagi. For example karon medyo pangit ang imong relasyon sa imong banag asawa. Anong napangit man ni? Kaysa una di ay gipagpili ka, asa man ka diri ka sa napugos sa kamaminyo o diri gyud kasi mong hinigugma ta diri man ko sa kanang napugos ra gyud o di napugos ra ka o mo din ang resulta karon walay gugma inyong panag-uban mo nang gaantos ka karon o mo na ang resulta. Again kung unsa ta karon resulta ni sa to mga desisyon sa kinabuhi 5 to 10 years ago. So kung naunsa ang imong resulta sa imong pamilya karon sa imong kaugalingon ana pangutan imong kaugalingon unsa imong gibuhat 5, 10, 15 years ago. Unsay mga desisyon sa kinabuhi? Nganong naglisod man ka? Remember, siguro katong mga panong giingna kasi mo mama nga magtarong eskwela di lang sa ka mag-uyab-uyab. Pero katong nga time nadala ka sa storya sa imong uyab nga ito man ka ng kwarta di man importante ang kwarta. Ang importante nagminahalay ta. Og tuod man, wa ka nagtarong eskwela, nagpaboros ka, karon nga nakakaron. Nagliso na ka pangitag trabaho, nalusyang ka na. Unsa man ngano nga naman ka? Resulta na ka na sa imong mga desisyon nga gibuhat 5 to 10 years ago. Sometimes mo na mga igalang ka kay tabo.
So kung unsa mga karon sa tanan mga naminaw na ako karon, kung unsa mga karon. For example, hantog karon tiguang naman ko titabi, naniguang naman ko, single man gihapon ko. Unsa di man gibuhat 5, 10, 15 years ago. Kaya alang kay focus ko sa eskwela, wag uyab-uyab. O di, professional ka. Kaya lang walay nang uyab na way na. Ate. Wa na halin haponan. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alas 2:09, nagbabalik po ang inyong ayaan, ang maldita nga bayot pero ambungan. Tita B in the place to be. Ligwata ko, B. Okay, Tita B na ako'y pangutana nimo. What if ko ang lalaki love nimo bisan minyo na ka, tas napadyod na itabo ninyo, duha, bosa dili ka maka-move on sa inyo na buhat, tas ang sakit pa jud kay gipaasa ra man di ay ka unsa akong buhaton ani nga murag na love naman ako siya pero naalang ko'y pamilya. First and foremost, ano nagminyo man ka nga wala pa man di ay ka naka-move on. Muna'y pinakadakong pangutana di ang mga igala, no? O see, di struggle kayo. So ang ending pa, broken family pa. Kadyo lang, balikan ta ka. Tita, may hapon ako'y live-in, unya do among anak. Ang akong problem, nakapaburos ko sa akong amiga kay layo akong live-in 4 months na. Tiyan, saan man ako ni Tita B? Ha! Kalami. Hello? Hello? So kibali, Amay hapon, Tita B. so kibali ang imong live-in, ngano na live-in man mo nga naman isa sa layo? Kuan man gud tabi. Nami plano sa unang nga magkuan ano lagi magminyo. Tapos kinalagay sa kawadtod mo tong yang ingon nga mag-abroad sa daw siya. So technically, uyab ra gyud nimo siya tapos nagtrabaho na din siya sa layo. Actually, Tama. si tabi nag-ipon ni kuan na mga 4 years na. Okay. Then Ayan din siya nagtrabaho. Anak do kabuok. Ano mo nagpakasal tod? Ato nga time tambay pa manguguha tugot. Okay. Taga-eskwela ba na Pila edad nimo karon? Pila edad nimo karon? 28 na, Siya. 22. Tapos pila na siya katuig na sa gawas? Kuan na almost 2 years na. Okay. Di pa extend namin gud siya. Okay. Wala ka lagi ko kay uli ay na siya din. Mo lagi na nahitabo lagi. Lagi kadyo lang. Himahimayon lang nato ni, relax lang. So, uyab mo, tapos naglibin mo sa una, nanarbaho siya. So, kaning bayhana, ngayon mo naburos ang karo, uyab yun mo ani, o aksidente lang, one night stand lang ni? Bata kung gud na ko na siya and then Nagyon mo yung relasyon? Wala. Kasi pasabot. Bali, ulos kami na sa bata pa mi, tumuyon man gud na siya. So, sa lugar, nagkita lang mo, aksidente lang na nadampaan? Sabi, kanang ko sugo siguro to sa kaning alak ba among gikuan. So, kibali, wala mo yung relasyon. Wait. So, wala mo yung relasyon, amiga mo. So, one time, nag-uban mo, nag-inom, tapos, nagdampa. Burag mo na imong gusto ipasabot? Oo, tita. So, wala relasyon. Wala ingon nga, I love you. Wala tayo relasyon. Kuan lang yun to, kanang tambal sakit sa puson lang yun to. Ana ba? Wala, ito yung dito. Okay. Tapos, unsa man to? Kausar ang nag-abot, tapos naburos na dayon o nagsigi na dayon? Kausar to na itabo. Tapos, lingala lang ko after 3 weeks. Nagkuhan sa kuwan, wala ko na sa datni.
So karon na-confirm na nga boros, nag-PT siya. Oo. Nag-ato na siya OB. So boros gyud. Oo. Okay. 4 months yun. Okay. So, So 5 months na. okay. So sa imong pangutana sa ko? Gakuan na ko tatabi kay mo uli ay na nga kung kuan ba. Kung kalibin niya. Siya mo akong gimahal ko niya. Madlo ko nga mabulabog na yung sitwasyon ba. Okay. So, unsay pangutana? Unsay imong baton? Yung sa'y may nakong baton si tabi. Nga unsa imong gusto may tabo nga dili ka mabulabog o males ang damage or dili ka mabulagan unsa may pasabot nimo ana nga unsay the best nga buhaton? Dili mo gusto nga mabungkag ang akong nung katakong mabungkag ko sa akong kalipin kinamang gud nga anak tuwa. Okay. Then confused ko kay kaning isa puro spot libog. Unsay plano ani imong naburusan? Bulabugon kaniya? Ang ingon naman siya nga kung suportahan daw na ko siya Okay. kaning kuan daw kanang So, gibutan daw so siya. for example, so ang pasabot sa imong naburusan, ilhon jud kaniya nga ikaw ang amahan, tama? Nga mo Kay yung kay gibutan mangayo, ko, kay ako mangayo daw. man siya suporta, di ba? Maulagi So, mo lagi. So, meaning to say, ang gusto sa imong naburusan is dili gid sikreto nga ikaw ang papa. Kay mangayo man siya suporta sa imo, tama? Maulagi ito tabi. So, okay. O, karan, gimay-may na to ni. So, number 1, Brad, every natay buhaton sa tong kinabuhi, naginay resulta. Naginay consequence, tama? So, imo man ang gisudlan, nakaboros man ka, so kung imong problema, mabulabog ba or dili, mabulabog yun. Kay, siyempre, ang babae, mangayo man siya suporta, so iya ginisulti sa kalibutan, nga ikaw ang papa. Pero in fairness sa iya, wala siya naingon nga magbulag mo, diri ka padulong sa ako, dili, iya lang, suporta lang, tama ba? So, may ginapo niya sa kuha, pero... Mo iyang gusto. Kung magod, ang akong trabaho, magod is off and on. Lagi. Ato na sa ang babae, wala siya na ingon nga demand nga ingon nga magbulag mo dapat kay minyu ko diri wala ingana. Yan lang suporta lang. Oo. Kay kabaluman siya nga na kay asawa, tama? Oo. Okay. Wala magod may commitment do katong mo lagi. one night stand na mo. Lagi. So ang ending lagi gapon sa ngalang magpakaamahan siya, bulabog yung ka ngayong amahan. So karon, bisag unsaon nimong likay-likay, igo nang yung gani. Kay musulti magid siya nga ikaw ang amahan ana-ana. Now, andam-andam na kasi mong kaugalingon daan. Kay mo yung kasaw karon kung sa imong baton para dili mabungkag, depende. Depende na sa imong kalibin kung unsaon niya pagdawat sa imo ha. Muna na uban, swerte kayo nga bisan pa man og nangayog bisan ang uban nangayog pasaylo pero ang uban babae ni ingyo nga dili nako kaya nga magunaon nga nailain na kumbana. So sorry na lang gyud ta. Mo ang may tabo sa imo karon, magulat na lang ka sa consequence sa imong gibuhat. Kung mo yung kakaroon, siyempre, namagid sa huli ang pagsisisi. Ayan naman din magbasol-basol pag humana ang tanan, tama? So karon ang imo karon magulat na lang ka sa consequence. So wala gyud kay kaysa sa lain ng taon sa isultian na lang ginim sa imong sala nga nakaburos yug ka. Now, magulat na lang ta karon. Wala dili na to hold karon kung unsay pwede nga resulta. Pwede nga masuko siya, bulagan ka. Pwede gina mo na dakong porsyento nga pwede may tabo. Pwede pod nga moingon ka nga pasaylo ako, nakaburos ko pero ikaw gid akong gimahal, nadala lang gyud ko sa ilim no ana-ana. Kung dawaton kanya pagbalik, swerte ka. Good for you pero medyo dako na nga samad sa relasyon. So depende na naman sa imong sabot, mayon gyud kakaron nga suportahan lang ako ni pero magpakaman lang ko nga support pero di gyapon ko sa imo ha. So kung mosugod siya ana nga sistema, then good for you. Kaya naman po yung mga babae nga okay ra po sa ilaha nga sige na lang nakasala magid akong boyfriend ana medyo okay kung kana nga angle. Pero kung mayon ka nga likaya nato ni wag itay choice. Maghulat gyud ta ani karon kung unsay posible iyang reaksyon. Malagi ito tabi. Manang lisod yun yung relation nga complicated. Mismo ako sa kong trabaho, di na ako mahimutang. Manilihig ko. Di basta lisod na kayo. Yun na, nasa uli ang pagsisisi. Ang ako lang pong problema sulod-sulod ko lang ang problema. I know, actually, dili ko lang po yung nisulod kay pan man to, kaning aksidente man to nga mga pangitabo. Kabulog ko nga ang panahon karon lisod kayo nga akong trabaho off and on. Tawagan kung naay kuan, naay project, ay kung makakuan trabaho. Manang lisod yung kayo, kuan na ikaw ditabi. Wagi kay,
actually, ang imong dili man issue diri kung about sa imong trabaho, issue man nimo diri sa imong relationship. Konsik mo na number 1. Kung mosulod galing mo, katong uban diya nga mo padulong para sa long distance relationship mo sa ning usa sa mga consequence pag long distance. Paglagyo, grabe ang temptasyon. Paglagyo, nagitendency nga mo tabok sa lain, mas dako gid ang percentage. So, ikaw, naigugyug ka. Nalagyo man mo, nadala man ka, lalaki ra pud biya ka, nay mga lalaki, burang nagmanok, itsani mog mais, mo toka gyud. Malayag ka. Kanang babae, kanang bayan, ay mo naburusan, kabalo man siya nga minyo ka, tama? Kabalo Oo, na kabalo. kami. Kay kung siya mismo po, nagunahon na nga, di lagi ni pwede, kay basikoan, wala kita siya nagpahubo na, saon tamang yun, naitabo mang yun. Wala na siya may gana. So, mo na brother, wala tayo choice, kundili. Sultian na lang ni mo diretso dito, mangumpisal na kadaan. Nga mo na naitabo, nakasala ka. Pag ampo lang yon nga madawat pa kaniya, pero kasagara, majority, kung ang kanang bayhan na manawag sa nasa ako, may punayin ko nga, wala na kita mabuhatan na. Nga. Okay? Larga time pa. More na ron. Again sa ko panggingon ka kanina may gala. Mo na'y dapat ninyo naon lagi. Okay. Larga time pa. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. It is now 2:33. Uratex Foam, the sleep specialist. Katialis, kay galing, kay sulit, at kay ganda. Keep a safe distance between you and the vehicle ahead of you to avoid frequent braking and rear-end collision. Enjoy the journey with Caltex. As you dare to make your life a masterpiece, we're with you. The name is Allianz, not Alliance, but Allianz PNB Life Insurance. Dare to. We're with you. For more information, visit allianzpnblife.ph. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alas 2:34 sa atong oras, nagbabalik mo yung hilason, maldito, Twitter be, the place to be, guwapa ko dire, tigwata ko be. Sige na, balik sa atong programa. Kanan yung mga shoutout, karoon lang ng taon-taon ha. 0995-335-2093. Tita B, na ako'y kalibin, naburusan ko niya. Ha? Live-in good mo. So, wala siya nagsabang amin nyo day siya. Ha? Mauna ni Ron. Hello? Hello? Ay lang ga. Kinsa ni? Kinsa ni si? Mayang. Mayang. Pila edad ni mo, Mayang. Pila edad ni mo, Mayang? 20. Kuski gamay mong tingog lang ga. Ay kabala ka di takasagpaon. Pila. So, pila sa pagpanguyab pa lang niya, wa ka kabalo nga minyo siya? Wala. Wala ka nagsusi-susi sa mga Facebook, ana? Wala po kita. Wala ka nagsusi-susi? Ano ka nagsusi? Wala sa Facebook? Wala. So, sa lugar nini, pag ilan ni mo biga dayon, ano? Bika dayon? Wala mga...
kauban man ni sa trabaho. Ano di kung kauban, di lugar ila-ilahon. Sabi ni, nauna ka sa trabaho. Tabag-o siya. Tapos? Nanguyab sa sakuan. Sa pagpanguyab na sa mo, ha? Wala ni mo gi-check sa Facebook, ana? Wala. Ay, sa pagpanguyab niya, diretso din ka nibigay, nisugot din ka, gwapo di ay kayo? Gwapo siya dito. Agay, mo lagi na. So, nadala ka. So, text sa muna, ana. Text lang. Tapos, sa pag-ilan ninyo, pila ka adlaw, nag-date-date na dayon? Hindi kami ugos. Kusgi gamay lang ga, ang tingog. Pag-ilan ninyo, after pila ka adlaw, na-close na dayon mo? Nag-ilan mi sa ugos. Tapos, nag-uyab mo? December. August, September, October, November, December. 5 months po, iyang pagpanguyab. Sa 5 months, wag yun mo masuta ang iyang Facebook? Huy. Sa kanang 5 months, nanguyab lang na, wapay dampa-dampa, wala pa'y kuhan. Wala. Wala gyud. So sabay-sabay sa mo. Saan man mo mag-date? Maglakaw mo sa mall. Diyan kay sana. Ana, so lakaw-lakaw saan mo sa 5 months laglaag saan mo lugar ana date. So mo nang ikaw confidence ka kay burag wa man pud sa mahadlok nga magtago-tago, tama ba? Kana day nga time day asa day ang pamilya? Sa bukid. Sabuk agoy. So layo di ay. So sa bukid nun. So wala po yung nakapindot sa imo nga anak minyo, wapod. Ayuran ako na yun at napabalwa itong bagatong isang adlaw. Amo lagi. So sa inyo laging 5 months lagi, wala gyud. So gisugot nimo sa December. So pag December nimo sa gisugot kano saan dampa-dampa, December na pod. February. Ay dugay pag hindi ka. In fairness. Sorry lang gagi-judge ta ka diretso. In fairness, wa man pud ka nibika diretso no. So, December, sa February na nibika. Yun. So, nagsugo na din sa February, tapos nagsigi na dayon. Okay. Tapos, saan na karon? February, March. So, kano sa ka naburos? April. Tapos, yun sa din mo pagbulabog nga minyo day siya? Yung silingan. Sa may giingon. Ang tanak ko. Ang tanak ko. Kita pa ko sa iya din niya. Langa. Palungay mong radyo, kusgi mong tingog para mapakusga na ako. Kay borag sakit kayo sa dalunggan. Nangutana kasi mong silingan, tapos? Hindi siya nga na. Minyo man na. Okay. Ang imong silingan. Ano saan nga silingan ka ng dool yun nga balay? Abay. So, wala din ka nitosa. So, imo siyang giingnan. Nangutana pa ko sa igsuon. Sa iyang igsuon? Oo. Ang sama na yung magulang. So nasa igsuon? Okay. Tapos? Anak ko, lang. Isa nga kuya, minyo na siya. Siya. Na wala mo kabaluti kay di man siya kapuyo sa balay. Ang igsoon wa kabalo nga minyo siya. Katuning silang kasal, wala siya di maimbitara di ay? Ha? Magpura man siya kung hindi ka abroad. Kisay ba huwag kag-abroad ang kanang laki? Bayo. Ang bayi. So, sa lugar, lagi. So, kibali, sikreto yung kasal, kiwa ka balong igsoon, o gidrama lang ka para dili kayo siya magilty. Langga? Or gidrama lang ka nga wa sa kabalo. Kay murag kibali lugar kung wa sa kabalo, nagpakasalan lugar ang iya igsoon nga wa nagpakabana sa mga igsoon? Wala ko kabalo nila. So, it's impossible. So, malamang, gisabot niya po na igsuon nga ayaw mo pagsaba. Kay baka pasag kayo nagminyo siya nga wa kabalong igsuon. Sa lugar, sikrito nga pagaminyo. So, anyway, so wala ka kabalo. So, yun sa panagin mo pag-confirm nga minyo gyud. Mga silingan. Nganong mas kaila pa man ang mga silingan kaysa igsuon? Nganong confident man sila na di ang asawa? Naa. So
Gyud sila pagkabalo na nag-uban gyud sila siyang asawa. Kasi pasabog nga nag-uban sa asawa kay bali uyab mo pero siya gaulian day gyapon sa siyang asawa. Sulod sa pila ka bulan, wag yung kakabaloan na lugar, na blind lang yung kana. So, imo siyang giignan karon. Okay. So, unsay reaction niya? So, maayaw paminaw, anak, sa mga chismisan. Lang, palunga sa imong radyo dalang gabi? Ayaw sa cellphone na paminaw, palunga ng radyo ha. Yun, ay sala. Uy, kusog kayo. Uy! Kana, kusog gyapon. Palunga lang ga, kung dili, kana nagawin na lang sa radyo mo'y patya lang. Kana, patya na palihog ka lang kay ulo da palihog. Nag-i ko ng radyo sa mukha yun. So, technically, wala nakabalo, ana. So, giignan ni mo siya, niingon di, so, gidinay niya. Tapos, yun sa pag-confirm. Kasi sunod lang nga gidinay man niya, unsay mong gibuhat? Ayaw po binuangi. Kaya ako wala akong binuangi mo. Tapos? Kani akong pagtrabaho para niya sa atin. Tapos? Nanday siya nga, ayaw nagparabi sa imong trabaho. Madali na, nga ano. So technically, wagid siya ni amin, nga minyo siya. Wala. Wala siya gi-ebidensya. Ingon talaga nga matutas yung balay kay kuan. Para maklaro, niadto kasi ilang balay. Wala. Uy, adto silang balay. Bura man sag ikaw sad lang nga barag wa naman sag ka ni barag ni okay ra man sag ka sa iyang kuan nga dili tinuod para ma-confirm adto kasi ilang balay. Ako anong sikreto unti tabi. Ayaw sikreto. Ngano magsikreto man ka? Ingno nimo siya nga sige. Kung tinuod yung dili kami nyo, sige uban tato ta sa iyong balay. Ano nimo? Ano magsikreto makangaimo man ang right? Mo sikreto kung adto sa ila. O wasakpan ako silang duwa, patay silang duwa. Sa magdidiferensya ng mananghid ka or dili god oy. Kung imo nang puspusan, unsa may makuha nimo ana, nakabalos ka. Kasi may puspusan nimo ang asawa o ang bana nga ang asawa labaw pong giilad, duha man mo giilad diha. Ang itlog sa lalaki. Diferensya karon na mag-ukoy-ukoy ka diretso na lang nimo didto. Pag na kay makita, puspusi dayo. Unsa man ano magsikreto-sikreto pa man. Kung diretso na lang di ay. Hindi sabi na. I mean, sa may diferensya, anong mag-ukoy-ukoy pa mangga nga? Kung imo nga nung giilad na, karong panahon na giilad ka, di ba, na chismis. So, diretso ni mo. Unsa man ni katinod, dili na chismis na. O, sige, kung chismis na ato ta karon sa inyong balay. Ana, diretso. Ayun na, pag sikreto-sikreto. Kaya kung ako lalaki, kung confident ko, may problema, hali, ipaila-ila pataka sa tibok na akong family. Kung ako lugar, 100% confident ko nga di ko minyo, ay, paila ka. Proud pa ko kay love ta ka, ikaw ang babae nga nagpalipay nako, tama? O ikaw ang babae nga na-inspire ko, tama? So proud ko nga ipaila ta ka sa akong pamilya. O, di ba? Dapat ana akong reaksyon, dili kay ay chismis na. O, tapos unsa man dayon? Diretso ato ani mo sa ilang balay. O sige, para ma-prove gyud. O sige, ipadto ko. Ana, diretso. Sige. Ang problema karon kay buros ka. Patay. So, kung tinuod yun nga minyo, so may tabo, ani, pwede. Kung tinuod yun nga minyo siya, tapos wala sila yung problema, tapos kung for example na to, ibuta to yung asawa pod kay, kuan pod, si tawag ani? Hindi man po sila kasado sa sabi. Live-in Japon. Yun sa mo pagkabalo na karon nga live-in di. Silingan. Ha? Silingan. Ang silingan gihapon. Ang silingan, dagang kay pangutana, pero si mong bana, wa? Pero nag-uban sila. Oo, tulo ka ba kinang anak? So, kibali, siya lugar, unsa man siya, muan na siya sa imuha. Oo. Tapos mauli siya dito siyang asawa, ano lugar? Upat ka adlaw ya siya muli. Ansa? Upat ka adlaw. Upat ka adlaw. Tapos di na po siya, masutabok-tabok siya. Wow, kalami. Berting hilisa na. Uli siya dito, kayod siya dito, pabusin mo diya, dampa na po siya sa imuha. Grabe, share lang mo ba? Kalami ba?
So karon sa inyong status karon sa man mo. So wala na pod, kalma na pod, okay na sad mo. Wala. Ha? Ako lang gitabi, gusto ko maging bulag niya, pero ako, boros manggod ko. O lagi, so may labot sa buros ka. Ang dili man ang isyu diri giilad ka. Lagi. Oh. Pwede man ka makipagbulag, mangayo kang suporta sa iya isip amahan. Ana na lang gitabi. Moy may tabo. So karon sa mo kanong nagbungol mo karon, baaway mo karon o wala lang, burag walay na itabo. Nabungol. Kung tinuod, ipa-confront ato ka dito sa balay tinudaan. Tapos kung tinuod nga na si Kalibin, then mininto si, uy, problema karon kay nabiktima naman ka, naboros naman ka. So mangayo lang kang suporta sa iya ha. Isip nga kuan sa mula ni kung problema lagi ni mga live-in, para ka na kamutanan doha, live-in lang mo doha. Wagi mo ilakag, way kaso, kay waman. Pastilan mga igala, perti kayo. Langga. Ikaw ba langga, musukol pa ba ka sa babae o nanakay kalagot niya? Nana ko sa lagot niya. What if kumingon siya nga, ikaw akong pilion, kay ikaw akong hinigugma. Sumingon siya nga dili man di siya kasado, di ba? Mingon siya karon nga, diya lang ko sa imo, kay ikaw gid akong minahal. Masuportal lang ko ato sa akong pirmiro, diya gi ko sa imo ha. Okay ra pod sa imo ha. Niingon siya sa pala di tabi. Hindi din ako. Opo, kasi lang, niingon siya. So, ni amin nagiday siya, nga naa. Bago lang. Ate, ikaw bitaw lang gaga, pamakak sa kanako. May mong istorya. Pimiro-pimiro, niingon ka nga, di ka mo tuo, wala yung nag-deny niya. Takaroon, niingon na po ka. So, ni amin nagiday. Ali, diri sa paon sa takabi, ali. Padol gamay. So, ang iya karong gustong ipaibot na day karon kay ikaw iyang mas gilab. Tama? Tamo suporta na lang siya dito. O diya sa imo mo puyo. Tapos karon imong feeling, guwapa kay kadiya kay ikaw ang gipili. Daog ka. Ano imong feeling karon? Guwapa ko ti tabi. Oh yeah! Ikaw ang gipili, di ba? So mas guwapa gyud ka, di ba? Yes. Yeah! Ano po tayo laing tanga nga caller. Pinakaroon ang naitabo sa mga kabit mga igala kay sila may gipili. Di feeling nila, guwapo kay ko. Guwapa kay ko. Pikat. Kabita ka. Ako ang gipili. Guwapa kayo ko. Ano yung feeling karon? Ay, pwerte. Kaya lamig kay kag-lips karon. Lamig kay kag-kilay. Anak lugar mong pamati karon. Ah, pwerte ka. Yo, girls, nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Lango ako sa iyong ganda. Ay, nako. O, di ko muna yung kalipay lang. Ako di man po mamugos. Kung feeling ni mo nga gwapa ka, na kay ko may napili, then, at the end of the day, it's your life. So, kung okay ka nga sa iya, dito sa mo suporta, then okay rapod mi lang ga. Kasirado ang kaso, okay? Sa bagay, di man po sila minyo. Okay? Matitabi. Okay. Bigyan na siya, kay pili na siya, maginidaog may gana. Ay, nako.